Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kanimo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo samahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios, langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, buktong anak samahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo samahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios samahan. Amen. Magampo kita. O Amahan, nalipay kami tungod sa mga gasa sa gugma nga among nadawat, gikan sa kasing-kasing ni Jesus imong anak. Abliha ang among mga kasing-kasing, aron makaambit kami sa iyang kinabuhi, ug panalangini kami kanunay sa iyang gugma. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nag-ingon ang Ginoong Dios, ako mismo maoy mangita sa akong mga karnero. Ingon nga ang magbalantay sa karnero, mangita sa iyang karnerong mawala. Pangitaon ko usab ang akong mga karnero, ug luwason ko sila, gikan sa tanang dapit, diin sila nahisalaag, usa ni ana kaadlaw nga mangiob. Kuhaon ko sila gikan sa kanasuran, ug dadon balik sa ilang nasod. Ug pakanon ko sila diha sa kabukiran, sa daplin sa mga tinubdan sa tubig, ug sa mga kalungsuran, ug kabalangayan sa Israel. Pakanon ko sila diha sa lunhawng mga sibsibanan sa kabukiran sa Israel, ug manghigda sila didto. Ako mismo maoy magbantay sa akong mga karnero, ug papahulayon ko sila. Nag-ingon ako, ang Ginoong Dios. Pangitaon ko ang nawala, dadon pagbalik ang nahisalaag. Laki-lakian ang napiang, ligunon ang maluyahon, ug bantayan ang mga maayog lawas. Pakanon ko sila sa walay pihig-pihig. Ang pulong sa Ginoo. Salamat Diyos. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pagkanako. Sa lunhaw nga sibsibanan, iya ako nga gipapahulay. Sa daplin sa malinaw nga tubig, iya akong gidala.
iyang gihupay ang akong kalan. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Iya ako nga gitultulan sa matarong nga mga agiana, tungod sa iya nga ngalan. Bisan kun magalakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan. Kay anaa ka man sa akong kiliran, sa imong igbubugaw og sungkol, gihatagan mo ako og kaisog. Mabalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Gihikyaran mo ako og lamisa sa akong atubangan, samtang nagatanaw ang akong mga kaaway. Gidihugan mo ang akong ulo og lana, nagaawas gayon ang akong kupa. Magbalantay ka na ko ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Ang kaayo lamang o kaluoy, maoy nagasunod ka nako sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo sa mga katuigan, sa katuigan. Magbalantay ka nako ang Ginoo, wala na'y magmakulang pakanako. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Kining paglauma dili gayud mapakyas, kay gibubo man sa Dios ang iyang gugma sulod sa atong mga kasing-kasing, pinaagi sa Espiritu Santo nga gasa sa Dios kanato. Kay sa panahon nga wala pa kitay mahimo, nagpakamatay si Kristo alang sa mga dautan sa panahon nga gipili sa Dios. Malisod sa tao ang pagpakamatay alang sa usa ka tawong matarong. Tingalig adunay magpakamatay alang sa usa ka maayong tao. Apan gipakita sa Dios kanato ang gidak-on sa iyang paghigugma kanato. Kaysa makasasala pa kita, nagpakamatay si Kristo alang kanato. Pinaagi sa iyang kamatayon, kita karon gihimong matarong sa Dios, ug busa labi pa gayong luwason kita niya karon gikan sa kasuko sa Dios. Kaniadtong mga kaaway kita sa Dios, apan gihimo kita niya nga iyang mga higala pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Ug karon nga kita mga higala na sa Dios, labi pang luwason kita niya pinaagi sa kinabuhi ni Kristo. Apan dili lang kay kanara, nagmalipayon kita diha sa Dios pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo nga nagpasiuli kanato ngadto sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Pagdaygo na
Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasab kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himiyaon ikaw, O Ginoo. Tungod ni ini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa ni ini. Unsa may iyang buhaton? Iyang biyaan ang kesiyaman ug siyam didto sa sibsibanan ug pangitaon niya ang nawala nga karnero hangtod nga kini iyang makaplagan. Ug inig kakaplag niya ni ini malipay siya pag-ayo ug iya kining pas-anon ug dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala ug mga silingan ug moingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab ni ini sultihan ko kamo nga mas dako ang kalipay didto sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa kasiyaman og siyam ka tawo nga matarong nga wala magkinahanglan og paghinulsol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mga igsuon, karong adlaw ang tibuok simbahang Katoliko nagasaulog sa solemnidad sa labing balaan nga kasing-kasing ni Jesus. Ang atong pagsimba sa kasing-kasing ni Jesus dili nga atong gi-isolate ang usa ka body part, kundili nga kining maong bahin sa iyang lawas, nagsimbolo sa iyang kinatibuk-an nga pagka-Diyos o pagkatao. O ang kasing-kasing nasayod kita, mao kini ang sentro sa atong lawas ug kalag. Mao kini ang giisip nga labing lawom nga tinugdan sa tanan natong mga tinguha, pangindahay, commitment, pagbati, tanang intensyon sa pagbuhat o maayo. Apan mausab ni tinubdan sa tanan nga mga buhat nga dautan. Kung unsa man ang usa ka tawo, kung maayo siyag binuhatan, unya makita nato ang iyang sinseridad, muingon kita kinasing-kasing gayod ang iyang pagkamatarong. Kinasing-kasing ang iyang pagtabang, kinasing-kasing ang iyahang pag-atiman o paghigugma. Sa laing bahin ko ng tao nagpakaaron ingnon, unya mahibaw-an nato nga dili matarong ang iyang kasing-kasing, muingon kita nga siya dili tinuod nga buutan. Siya nagpakaron ingnon lamang. O kung nga tao nagmagahi diha sa iyang pagkamakasasala, moingon pudta nga tig-a ang iyang kasing-kasing. Gani moingon ta, muras siya og walay kasing-kasing. Apan kung kita tinuuray nga buot mo padayag sa tong paghigugma, moingon pudta, I love you with all my heart. Unya, ang labing importante nga sugo sa Dios nagkanayon, love God with all your heart, with all your soul, with all your mind, with all your strength. Importante kaayo ang kasing-kasing kay mao kini ang sentro sa atong pagkakita. Mao nga kun kita magsimba sa balaan nga kasing-kasing ni Jesus, buot natong ilhon og pasidunggan ang labing dako nga gugma sa Ginoo. Gugma nga way paglubad. Gugma nga dili maluya bisan paman sa mga sala nga atong nahimo batok sa Dios. Sa atong pagpamalandong, pagsudong sa imahin sa balaan nga kasing-kasing ni Jesus, atong makita diri sa likod ang kasing-kasing nga nagdilaab apan anaw say mga tunok sa kasakit. Nagpahinomdom kini nato nga didto sa Kalbaryo, didto sa krus, gidughang ang kilid ni Jesus sa bangkaw ug milapos ang bangkaw sa iyang kasing-kasing
ug ang iyang kasing-kasing mipabuhagay sa dugo ug tubig. Giingon nga mao kini ang tinubdan sa mga sakramento sa simbahan. Ang tubig nga miagas gikan sa kasing-kasing ni Jesus nagsimbolo sa sakramento sa bunyag nga mao'y nagwaswas sa atong mga sala, naghinlo kanato aron kita maluwas. Ug unya ang dugo nga miagas sa maong kasing-kasing mao'y nagpahinomdom kanato sa Eucharistia, diin si Jesus nagpakaon kanato sa iyang lawas ug dugo aron kita makalahutay ning atong panaw ngadto sa langit, aron nga kita mahimsog o mabaskog sa atong kinabuhi nga Kristohanon, sa kinabuhi sa grasya. So diha sa kasing-kasing ni Jesus nga gidughang o mipaagas sa dugo ug tubig, mahinumduman nato kanunay ang dakong gugma sa Dios nga pinaagi sa mga sakramento, pinaagi sa daghang kahimanan sama sa iyang pulong sa Ebanghelyo, sa iyang grasya, mga sakramento, kining tanan gihimo sa Dios aron nga kitang tanan maluwas. Ang Ebanghelyo naghulagway nining maong gugma sa Dios, pinaagi sa imahin sa usa ka magbalantay sa karnero nga di gyud makatugot nga mawala ang usa sa iyang mga karnero. Dili katulog kining maayong magbalantay, iyag yung pangitaon ang nawala, hangtod nga iyang hikitan o iyang madala pagbalik ngadto kaniya. Pagkalahi sa gugma nga tawhanon, kay kun gugma nga tawhanon mo'y agdon, kinsa ang nibiya, ato lang pasagdan, moingon dayon ta, ikaw may nibiya, ikaw na say balik dire, dili ko mangita nimo. Ang tao nga nawala, ang tao nga nakasala, inay atong tabangan, inay atong agakon o pahinumduman, maymayan, agakon, ubanan, aron mahibalik sa dalan sa katarong, usahay atong buot na lang nga gubon ang maong tao, usahay atong yaga-yagaan, atong libakon, mahimo nga topic sa atong chismis, moingon dayon ta si kuan ba nakasala og ingon ani, naghimog skandalo ingon ana. No? Ang Dios, ang attitude sa Dios kun dunay mawala, pangitaon, tabangan, agakon aron mahibalik, aron dili mapadayon nga mawala. Ang Dios buot nga kitang tanan maluwas, maadto sa langit. Ingon ani kadako ang gugma sa Dios, isip magbalantay kanatong tanan, samag magbalantay sa karnero, di makatugot nga bisan usa mawala. Mao nga nagpakamatay gyud si Jesus didto sa krus, mipabuhagay sa dugo ug tubig gikan siyang kasing-kasing, o kining maong kasing-kasing mao kini ang nahimo karon nga simbolo sa dako kay nga gugma sa Dios, sa walay paglubad, walay pagkaluya nga gugma sa Dios alang kanatong tanan. Gugma nga mapasayloon, kasing-kasing nga karon imbis higugmaon pagbalik sa tao, imbis balusan og paghigugma, usahay atong gibaliwala ang maong gugma sa Dios. Usahay atong ato pang binuangan o gipasipadan ang maong gugma. Mao nga nining fiesta karon, giawhag kita sa paghimo og reparation, pagbayad sa gugma sa Dios nga gisuklian sa tao og kabugnaw, gisuklian sa tao og pagbiyay-biyay. Hinaut-unta nga kitang tanan nga nakasabot nining dakong gugma sa Dios. Himuon nato nga kita na lang mismo ang mohimo og mga pagbayad nining dako kay nga gugma sa Dios. Ang Ginoo unang nahigugma natong tanan, ato untang baslan og paghigugma ang maong
mahigugmaon nga kasing-kasing sa Dios. Manindog kita. Uban ang dakong pagsalig makaampo kita ngadto sa amahan tungod kay diha ni Kristo mahigugmaon siyang nanumbaling kanato moingon kita, Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga ang simbahan Katoliko mamahimong tinuod nga ilhanan og instrumento sa gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga pamilyang magpuyo diha sa matuod nga gugma ug magsinabtanay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga sila nga naghago ug nabugatan, makakaplag ug pahulay diha sa manggihat tagong kasing-kasing sa atong manunubos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga masakiton makaila sa gugma ni Kristo diha sa paghiusa nila sa ilang kagalingon ngadto sa mga pag-antos ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halandong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa tunghayng kalipay diha sa kasing-kasing ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pun-a kami sa imong gugma. Maluluyong amahan dawata kining mga pag-ampo nga among gihalad hiniusa sa gidughang nga kasing-kasing sa imong pinalanggang anak nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Sa igasa ko kanimo tungod sa imong kayo giluwas mo ako gikan sa sala o kanunay imong gipakiyeng ta sa kayo ngaway sukong sa kayo ngaway sukong. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton ang taas Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa gay pagmay siyang ngalan alang usab sa tong gabuslanan ug sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Ginoo, sud-o nga ang kasing-kasing ni Hesukristo imong anak nga puno sa gugma alang kanamo. Tungod sa iyang gugma, dawata ang among gasa, ug pasaylua ang among mga sala. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa Ginoo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ang ibayaw ang Diyos Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sa gibayaw na siya didto sa krus, sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo. Ug gikan sa linagbasan nga kilid, nagula sa dugo ug tubig. Gikan niini mitubod ang mga sakramento sa simbahan aron ang tanang tao sa ilang pagkadani nganha sa naablihan nga kasing-kasing sa manunubos sa walay hunong mukaos nga malipayon gikan niining mga tubod sa among kaluwasan.
ug busa uban sa mga santos ug mga anghel, nagaduyog kami sa pagdaig kanimo sa walay hunong nga pag-ingon. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, O Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagasangyaw kami sa imong kamatayon ug lamantala sa imong pagkabanhaw. Ginoo Hesus, sumari ka sa imong himaya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Sa imo man gingharian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kanturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Poderoso sa Diyos, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami, hatagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang og mamaayo ako. O Ginoo, sud-o nga ang kasing-kasing ni Jesus, kining sakramento magpuno unta kanamo sa gugma, ug magdani kanamo nganha kang Kristo imong anak, ug magtudlo kanamo pag-ila kaniya diha sa among mga igsuon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon atong pangajion ang akto sa pagpamayad alang sa mahal nga kasing-kasing ni Jesus. O matamis uyamot nga Jesus, kansang dakong gugma alang sa mga tao, walay laing nadawat nga balos, gawas sa kalimot, kawalay pagtagad o pagtamay. Tanawa kami nga niya sa imong atubangan, aron paghulip pinaagi sa linain nga pagsimba ug pagpasidungog sa kabugnaw sa mga tao ug sa mga panamastamas nga gikan sa tanang dapit, nagasamad sa imong mahigugmaon kaayong kasing-kasing. Nagatinguha kami una sa tanan sa pagbayad sa among kaugalingong mga kalapasan, ingon man ang ila nga mitipas sa dalan sa kaluwasan ug nagmagahi sa ilang pagluib kanimo. Buot namong bayran ug hulipan ang among paglapas sa mga saad sa bunyag, ang among dili maligdong nga kinabuhi, ang among mahilas nga pagpanapot, ang mga iskandalo nga among nahimo, ang paglapas sa mga Domingo ug piyesta nga iglilihi, ang mga panamastamas batok kanimo ug sa imong bikaryo ug sa mga pari, ang mga kalapasan batok sa Santissimo Sacramento, ang mga sala nga publiko sa mga nasod nga nagasupak sa mga katungod ug pagtudlo sa simbahan nga imong tinukod. Agig pagbayad ihalad namo uban sa pagbayad sa mahal nga birhen imong inahan ug sa mga santos ug sa tanang mga buutang tao, ang sakripisyo nga imong gihala didto sa krus ngadto sa amahan ug nga gibag-o adlaw-adlaw diha sa among mga altar. But namong bayran ang among mga sala, pinaagi sa kalig-on sa among pagtuo, sa kaligdong sa among kinabuhi ug sa pagpatuman nga hingpit sa imong balaod sa ebanghelyo, ilabi na sa balaod sa gugma. Sa pangama sa Birhen Maria, itugot kanamo nga magmatinumanon kami kanunay sa imong mga sugo ug nga mag-alagad kami kanimo hangtod sa kamatayon.
aron makauban kami kanimo diha sa imong himaya, uban sa Amahan ug Espiritu Santo, diin ikaw buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaaka ninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, dad-ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.